Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, your friendly channel. Greetings from Dipolog City. So ang ato karong hisgut-hisgutan may tungod ni anang nakasinapit na ba kamo ni anang aduna kamoy buot nga kabuton, aduna kamoy mga pangandoy nga gusto gyud ninyo nga maabot apan sa dugay panahon paningkamot wala lang gyapon, no? Matod pa sa title sa ato ang video karon, gikabuhi og paningkamot pero wala lang gyapon, no? So sige mong naningkamot, sige kitang naningkamot, gayud, kayod, aron maabot gid nato ang atong gitinguha, gipangandoy apan kapakyasan lamang nga ato bang feeling nga wala gyud, murag wala gyud tagai sa kay gayunan nga makabot ka ng butanga. So unsa may atong buhaton? Mo surrender, mo give up or padayon gihapon. So ang akong ikatambag ni anang ako ang sharing ni ana as an naka-experience ako ni ana, ako nakasinati ni ana. Don't give up. Padayon gihapon, no? Padayon gihapon kita sa atuang nasugdan, sa atuang gitinguha tungod kay moabot ra gyud kita dihang dapita. Magpailob lamang kita, kanibang mulahutay gayud kita hangtod nga kita moabot gayud diha, no? So adunay usa ka sugilanon sa usa ka trabahante sa gobyerno, no? Nagtrabaho siya sa usa ka buhatan sa gobyerno niya, nagsugod gid siya og ubos nga ranggo, no? Ubos nga ranggo. So ang una niyang sweldo 425 a month, no? So hinay nga iya kanang higugma giampingan ang mao nga trabaho. Hangtod nga miabot na lang siya 22 years niya adto nga trabaho, mao lang gyapon ang iyang posisyon. Wala gid siya mo tubo, wala siya ma-promote tungod kay dili pud siya sip-sip, dili pud siya tigduol-duol sa mga dagko nga unsa ni kadagkuan sa iyang gitrabahoan. So wala gid siya mahimo. And then hangtod hingabot ang usa ka panahon ni ana nga mura bitaw siya gilaay, gikapoy na gid siya. Unya hangtod nga ni-apply siya og lain nga trabaho, no? Hing-apply siya sa lain nga buhatan usab. Apan wala gyapon siya swerte kay wala to maghimpos, no? Wala magsilbi ang mao nga plano niya nga mo-apply siya didto nga opisina. So diha gyapon siya nagpabili sa iyang gitrabahoan, diha sa iya agyod nga mao ra gyapon nga posisyon nga wala gid siya mo tubo, no? So ingon ni ana ang sitwasyon nga iyang agwanta. Ang uban god mitubo na promote na, siya wala lang gihapon. Sige niyang paningkamot gyud kanang kada dunay opening kay government office man, kada dunay opening nga dunay mga item nga if fill up, no? Mo-apply siya. Apan wala lang gihapon, no? Mo-apply siya, wala lang gihapon. Apply, wala lang gihapon, no? So hangtod nga after 30 years na gikan sa 22 years niya nga nang-apply unta, wala gyud. Then pag-abot ato og 25 years, 26, 27, miundang na siya. Miundang na siya sa iyang paninguha, sa iyang paningkamot nga ma-promote pa siya, no? Wala kun siya mo resign sa trabaho, wala kun siya mo nagtrabaho lang gyapon siya, iyang gibiyaan sa iyang buot kadtong iyang mga pangandoy nga kanang ma-promote siya. Nga siya gyud naningkamot kanang moral gyud og iya bang gi-pressure ang iyang kagalingon nga kinahanglang ma-promote gyud ko. Until pag-abot niya og 30 years sa iyang pagserbisyo, sa iyang pagtrabaho, hangtod nga diha na pod, may apply na pod unta siya, no? So wala lang gyapon. So mao to nga iyang gibiyaan sa buot, nagtrabaho na lang gyud siya, wala na gyud siya mag-ambak. So after 30 years, abi ninyo unsa nahitabo, ang iyang application nga iyang gigama 5 years ago, 30 years na siya sa trabaho, 5 years ago nag-apply siya, so 25 years, no? Nag-apply siya, doon na siya application, wala gyapon nahitabo. Apan pag-abot niya 30 years, ang mao nga application letter niya na kuy-kuyan sa mga dagko nga sa HR, no? HR sa personnel or human resource management
officers nakitaan ang iyang application dito na sa ilalo. So kay nakitaan pagtanaw nila, uy dugay ra man ni siya nga application 5 years ago. Abi ninyo kung sa nahitabo, ilang gi adto sa labing dako, ilang gi refer nga, sir, dugay na di siya nang apply, mao ni siya dayon wala na dayon masundi kay mura siya na wala lang, nagtrabaho lang siya hilom, nagtrabaho siya hinay, wala na lang, no? Abi nyo kung sa nahitabo, gi-approve sa labing dako ni adtong local government unit man, gi-approve kadto siya, no? So na-promote siya. Wala pa gid siya kahibalo nga na-promote na diay siya. Gitawagan siya sa personnel nga dali ra gud diri kay do nami istorya kanimo. Apan pag-abot niya didto, giingnan siya na can you sing? Moto nahabong ang katong aplikante nga ngano man. Nganong mo can you sing? So the Philippine National Anthem, so yang giawit ang national anthem and then ang provincial hymn, no? Yang gi-kanta. So, yan po nag-kanta out of respect sa iya ang dako nga mo'y nag-request niya ni adto. After that, wala niya damha, gi-congratulate siya kay na-promote ra gyud siya at last. So, murag gibayaw gid siya sa di kay murag gibayaw siya sa kalipay, wala siya kasabot, wala siya kakuan ug ngano tong nahitabo tong tuano. Lakta do pagka-istorya na promote siya. And then after that promotion, 6 years gikan sa pag-promote niya, igo nga nakatigom siya og dako-dako nga leave credits, then ang iyang sweldo na pud midako. Retire siya from the service, no? So in sakto nga 36 years ang iyang pag-serbisyo, mi-retire siya. Giinan siya nga wala ko man kay 65, 60 pa man nganong mo retire man ka. So yang giinan nga naabot na nako ang akong gipangandoy nga ma-promote ko, no? Naabot na after 30 long years og tinarbaho. Kanang gikabuhi naman, stress naman, mura na og exhausted na, nga murag gikapoy, nga murag feeling mo give up na gyud, pero wala gyud siya mo give up because unsay kinsay iya ang wind beneath her wings, ang Ginoo, the Holy Spirit, Jesus Christ, maoy nag zoom kaniya ngadto sa ultimate niya nga pangandoy og tinguha, no? Na promote gid siya. Walay laing tawo nga nagtabang niya, wala tanan, Ginoo ra gyud mo nagpalo na sa mao nga sitwasyon. And so nag-retire siya. Karon she is receiving a considerable amount sa iyang monthly pension. So mao kana ang atuag yung buhaton nga we have to pursue whatever dreams, whatever aspiration. Let us not be hard on ourselves lang pod, no? Kanang let us be friendly sa atong kaugalingon. Dili na nato ipugos. Kung dili, dili lang pod, no? Pero dili ta mo give up. Sige gyapon trabaho silently, walay bagulbol, stop murmuring, stop grumbling, stop whining, just work silently. And then God will reward you with your patience o long suffering baka naron, endurance, iaara gyud ng tagaan o katumanan tanan. Unya in His own time mamunga gayud kana siya, no? So trust the process. Kalagmitan ko kanato ngano nga muratag ma-discourage gyapon because ang atong giapas dili ang process kundi ang result. Ang result mulok sa bata ang result. So we have to go through the painful process para ni anang kapungkayan sa atong mga tinguha, no? Process kana mo'y sakit, kana mo'y painful, kana mo'y exhausting kaayo kanang proseso,
hangtod nga moabot kita dito. Kanang paglangoy is the most difficult hangtod nga moabot kita sa baybayon, no? Ang ato kung gusto maabot din tas baybayon, dili ta ganahan mo latas aning baluron nga mga kahimtang nato, no? So mao ka na ang akong sharing karon o na kubtan gid niya ang katamis sa iyang mga gitrabaho, sa iyang mga tinguha o glory to God, no? So munang ang atong buhaton, never give up. Don't give up. Strive yun, struggle, apil ka diha, makig-resolve kita yan ang difficulty sa process, no? We have to pass through the painful process hangtod nga moabot kita didto sa atong tinguha gayon, no? So mao kana gikabuhi o paningkamot unya wala lang gihapon. Pero in the long run, naaragyoy makabuot, naaragyoy maabot nato. Trust me. So, mo kanay ako ang mga panahon niini nga adlaw sa alang sa ato ang episode sa LV Amor Cares, no? So, kani kong ato ang niche, murag it's about life, it's about kabuhi, no? Inana. Pero ang ato yung niche is about kabuhi, pero ari sad ta sa lain nga mga topic nga mapuslan pud nato tanan, no? So although life is difficult, life is a struggle, life is not easy, so pero naara gyud tay padulngan ni ana, no? So have a good and godly day everyone, and always bear this in mind. When the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, no? So kung ganahan ka mo aning ato ang channel, ato ang video karon, click the word subscribe, like, and the bell button for further notification, no? Kinahanglan nga mo struggle sad ko, no? Please like, no? Please like mga palangga. So, have a good and godly day again. O salamat kayo sa inyong pagpaminaw o maayong gabi, maayong buntag, maayong adlaw, whatever part of the day nga nagtanaw ka mo ni ana, ni ini. So, I hope doon na mo'y na katunan sa ato karon nga sharing period. Salamat kayo o have a good and godly day again. O salamat. Love you all guys. Hangtod sa sunod.